Mura kang kinsa karon ra ka na ibalik diri. Gara. Huy. Lights, camera, action. Baligyaon ko niya akong Pero maglitok pa. Eh kasaban ng direktor karon. sige, tarungan ako. Okay na? Okay, asa mo tayo mo? Lagay ito. Pagtarong ba? Kasaban ng direktor karon. Lagay ako. Flowers. Flowers, direct. Say flowers direct. Flowers na ba? Sige, usap. Direct yung kuan. Sige. Okay. Flowers, erect. Say erect. Flowers na ba? Flowers. Sige. Ready, action. May tag ni mo palit ani akong flowers, uy. Good. Next scene. Sige. Ano ba ito ni mo? Yung tawagan ni mo ang kuhan, kini. Yung bayan nga, andam na yung bulag, iwalig ka. Sige. Ingnon ni mo nga kuan nga ingnon ni mo yung bayar nga ready ng bulak nimo para ibaligya ugma. I-chat karon na. Sige. Okay. Yapo. 1, 2, 3, action. Pwede na niya akong bulak ibalik niya. Itat sa nako karon. Nag-video na po sila, oh. Apil ko eh. Usay ako. Kaya na ko daw. Miss na nang mag-video. Kamisa. Ay sa unsay nindot niya asin di hatag niyo sa takay na kog sinin niyo. Sama ni. Ang kanang nindot niya video ba para Kumanon sa namo. ay dili daghan naman good mo niya. Apila na pod. Ako na pod. Apit naman niyo. Ay di, miss na ako mag-video ba? Asa yung amo? Papila ko ba? Kasi samok-samok makikasapaan mo yung direct dire. Gusto mo apil yun? Asa yung director di ay? Nya maabot to karon. Asa ka ni siya? Ay mo to lang ato siya. Ani karon ba awa? Ay ginadali ning video na mo ba? Samukan Ay, kay ka. Mo imbil ko. Magsamok-samok yun ko. Ay ato lang kang direct ino na to direct. Asa man pud to? Kunuhay unsay nindot? Tukon ako siya, tukon. Ana. Ay tukon. Kat bagay kasapaan tang direct sa. Wala to lang sa direct. Ni mo man ni pinakanindot nga sin. Kantong kon ba? Ay wala to lang sa direct Ha? kay katsa lagi. Katsa. Ay taysa kay ato ang gusto direct dito kay ay Landya. pamilya kang naong dire oh. Ay, magulat lay ko diri. Murag kaila ko nimo ba? Kinsa gani ka? Basta si kuan eh. Sige Bart, ako sige Bart. Ah sige, wala to lang to direct. Bisig dugay kay to. Ah dali ra gito. Ah. Wala to lang to. Kinsa man na ron? Kani Hari na dire ba? May kamon sa video ni Hari. Igsig sinamok. Ah direct gusto daw siya mapil kay pasta gin sa muka direct ganina ra gyud ba? Saman direk. Wala ka kailan ako. Ikaw na pod? Di ba impound naman ka? Anong na naman po ka dire? Direk. Okay na ko. Tagay ko sindi pagdali. Sige na. Ka-acting ko na ako ba? Pagdali ba? Kaya na mo kahatag oy. Wow, ikaw na pa yung magkuhan ng Ron. Dali. Ron, kinsa man ka? Mawala ra ba kag kalit? Kami muna na mong kuhan dire ikaw mo. Karon, mubalik na po ka. Nagmahay na ka? Wala direk ba? Ka-acting ko na ako ba? Masaman, tagaan kin magsindili. Paon ka ron. Mura kang kinsa karon ra ka na ibalik dire. Gara. So, kato nga video di ay di mo na mo to kay na si Kuan nan ibalik si Gibart de para sa mga gimingaw kay Gibart ibalik na si Gibart kay naulian na siguro sa yaha gidala-dalang sakit unsay sakit anin niya may kabalo siya ra gyud kabalo then ato siyang pasultiyon karon para sa mga gimingaw kay Gibart pa si Gibart ato siyang pasultiyon karon unsay ay Gibart sa may Oni muna dini mo. Ako lang yung maingon nga atang fans. First of all, Okay, in English is kita ay nang panjud. Kita po yung ato nga time pero kanang di nang tago pero nakuan ko pero wala man Japon ko'y mahimo kay kuan man gyapon. Plano ta nako, trabaho na lang ko. Kay mas kuan ba kanang adlaw-adlaw ang kwarta pero nag-lockdown man ya, quarantine. Ay, nag-quarantine, nag-lockdown ya, di pwede makatrabaho mo tong
naka-realize ko nga may pag video lang ko kay naay manggihapon magsigig kuan tambay-tambay lang mag-online ana batay gid kayo so mas nindot pa ang kuan mag vlog na lang kay at least man lang alag ako walay mo palipay sa ko at least ako palipay ana lang yun. Oh guys, Montoy ko andi give her tiyahan style mo na to. So gusto mo ba niya kuan na pinay kwarta. Ano yan? Dili ko tayo. Kato lang ang time medyo na ako kuan financial ko. Mas nindot man gyud ay bahalag wa kay kwarta basta naalang kay mga tao nga mapalipay okay na gyud yan. Dili gyud sa tanang panahon nga makalipay ang kwarta. Mas makalipay gyud tong mga naa kay tao nga mapalipay gyud. Makita nimo sila nga happy na pud ka. Ana ra man gyud. So, masulti na yung give heart Ron. Welcome back. Kasi masulti na yung give heart na rin. So, kamera na yung part yun kay si Jimmy, ng artist na kabukado. Tugo sa kuwan yan. Tuntulo ka bok, nag-module na play klase sa so, kamera yun Ron. So, mountain na kuwan ng give heart. Pero makasabot lagi yun sa yung problema. Man po pangatano na ko magsigira man po pahambot dahil na wala yun sa gana wala po ako focus kasi tawag ani napo yun sa problema ako personal nga problema ipaabot ra po na mo approach siya sa mo nga mo balik na po siya kay welcome man siya always yun kung kinsay mo kuan sa mo balik. Wala na mo siya gibukas sa time nga dili siya pa siya gusto parang ipaabot siya na isaya yung sariling desisyon siya nga apil mo kuan sa mga so auto kahapon ano niya una nga mo apil sa balik so auto mo na video para sa pagbalik sa heart so singgit mo welcome back Giver. Ay, ikaw na una Ron, ikaw una. Welcome back, Giver! Ikaw daw, Kim. Welcome home, Giver! Lakaw na po, Kim Heart. Ana lang jud laban lang self then panayon lang yung support I beg you. Subscribe so wala na lang so sunod na po so wala pa yung ma-shout out ron guys kay pagka mo natanaw ng mga comments sa YouTube so wait lang tulad lang shout out na yung kadugayan di ba Ron? Yo so subscribe thank you for watching signing off.